mixingan. Pag atong kilawan. Ito guys, oh. So, guys, welcome to my channel. Karon maghimo ko og torta kay may request. Mao ni ang atong mga ingredients. Duhag tunga tasa nga harina, third class. Napo ka egg yolks. Tungag tasa nga asukar, 3/4 nga oil sa baboy, usa ka kan nga gamay nga condense, o 1 cup nga init o gamay. Usa ka kusarang yes, tunga sa tablespoon nga baking powder, tunga sa teaspoon nga salt, 2 ka teaspoon nga vanilya. Ang atong unahon og butang karon mao ang giinit-init nga ibap 1 cup. Atong ibutang ang yes. Ato po siya butangan o gamay, dili nato ni hurot. Atong butangan og asukar, gamay lang, wala nang hurot. Kay ato panis siyang patubuon. Sunod atong buhaton, atong i-mix ang baking powder, salt, ug harina. Ato ni siyang sagol. Ato ni siyang i-mix. Mana siya mix. Ato nang i-mixture ang atong egg yolk.